Pedro, ikaw na. Nahibalo na ang akong anak sa imong kasubo. Siya mapasayloon o masinabdanon. Ayaw itugyan ang imong kaugalingon sa kasubo. Maria, mahal na ilan. Nakasala ako. Ginimod ko siya makatulog. Sama sa iyang gisulti. Dili ko angay nga mahimo niyang tinunaan. Ang akong anak napasaylo na kanimo, Pedro. Hinumdungi ang iyang mga pulong. Amahan ko, pasaylua sila, kay wa silang may balo sa ilang gibuhat. Bangon, ug lig-una ang imong pagtuo. Salamat, inahan. Salamat, Ginoo. Hapit na mag-ikatalong kaadlaw sukad sa pagkamatay sa akong anak. Sa kasakit o kamingaw, nagpadayon ang akong pagtuo sa imong saad nga ang Mesiyas mabuhi pag-usab ug magmadaugon batok sa sala o kamatayon. Ubanan ko ang katawhan sa pagpangandam o pagpaabot sa kahayag sa iyang pagkabanhaw, ang katumanan sa imong dakong gugma o kaluwasan alang sa tanang katawhan.
sa tanang babay. Usa ka sa panaghingpit sa pagtuo o paglaom. Pinili sa langit ng amahan aron manamkon sa iyang bugtong anak. Ikaw ang inahan sa manunubos. Gimugna ka sa Diyos Amahan, malabing hingpit o gulay buling sa sala. Jesus ko, akong anak, akong Diyos. Inahan, dili ikaw ang angay mo sugilon nga nabanhaw ko. Kinahanglan silang akong mga tinunan makakita ug musangyaw sa kamatuoran nga ang ilang magtutudlo nabanhaw na. O Jesus ko, matuman ang imong kabubuton.